everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Naghimutap si Ryan. Kinahanglan mo piya na siya. Mahadlo kong maabtan siya ni Lutos. Ang duha ko ka mga kamot. Kinahanglan makapalayo si Ryan ako. Ang akong duha kapada. Init na sama. Eden? Ryan? Oh, saan na yung tabo ni mo? Wa. Ni apa man ka. Sige na, lakaw na. Biyain na lang ko din eh. Ibagiin na naman ta ka ganiya. Ka magkuyog ta. Mapaulit ka sa bahay. Nga, nung ka, di ka makuyog na ko. Di, ano na nato din eh. Dili ka na mahimo, Ryan. Oh, Eden, nga naman. Si Inday Aliyah. Kinahanglan balikon mo siya. Tingalig. Way problema ni Aliyah, Eden. Way daw tang kaduol niya. Nya, tuwasap si Lugoy, nagbantay niya. Eden, importante kayo kakanako. O isamot na karon nga doon na nitabo ka natong duha. Ryan. Nabala ka og nahadlok gani ko, Eden. Sa diyang ako nabalitaan nga doon gipatay sa may pangpang. Gipatay kini sa mga umo. Ug naa kanunay ang akong unahuna kanimo. Ryan. Eden, karon nga nakit-an ta ka. Dili ko na ikaw buhian pa. Matinud-ano man ka ang imong gugma nga rin ako. Ako, karon pa ko may babae. Ikaw ang una kong hinigugma. O kay ikaw man ang una kong hinigugma. Hinaot pa unta. Nga kitang duha hangtod sa katapusang gutlo sa akong kinabuhi. Ayaw ko kigugma, Ryan. Usibot na imong pasabot, Eden. Nga dili ka matinud-anon sa imong gugma diri nako. Ha? Eden? Dili sa ingon ni Ana. Kuan. Usa pa imong katarungan. Nga dili ko ikaw igugmaon, ha? Eden, ang pinitiks kong kasing-kasing. Dili ka manduan. Mahal ti ka, mahal ti ka. Mahal ti ka hantod sa kamatayon. Boys, ingnon tasap ka. Papasa ng kugma mo alang ako. Papasa, Ryan. Tungod kay dili taangay sa usag-usa. Igo na itong nahitabo na to. Sabay mo kikadlukan. Nadalo ka bang sukit-sukiton ka bahin sa anak ni Iska, ha? Huwag ka na magkamahibaw kung hain, ha? Eden, ayaw na paabutang pangutanon ti ka bahin niya. Tuwag kinaibaw ko kung asa siya. Unsa? Naara siya sa palibot. O dili ka na makadungog nga pangutanon ti ka bahin, ana. Diya ka na. Ayaw paglakaw. Uy, ko. Ayaw kong pugngi. Mulakaw ka? Gapiin na kayo. Tingalig sa unahan doon ay mubalbal ni mo. Aw, maayo noon. Muna akong gipangita nga mamatay ko kaysa mag-antos ko. Eden, wala ko makauyon sa imong gipanulti, ha? Sige na, tara. Magkuyog ta. Pamauli ta. Ang akong mga bad. Iwan sa suko kong Sige na, tara. tukon siya. Nanginit pag-ayong akong mga kamot. Kinahanglan mapugnan ko ang akong mga kamot. Eden, ngano ka? Gusto mo yung tabo ni mo? Way na hitabo na ako. Biya na, Ryan. Biya na. Wa ko'y gusto ni mo. Wa ko'y kugma ni mo. Kinahanglan dili ko magpadawag sa akong kibati. Eden, gusto mo yung tabo ni mo? Way na hitabo na ako. Kung di ka magpalayo na ako, ako'y mo palayo ni mo. May pusas ka. O gipusasan mo nga kung pikas bukton. O kinipikas in pusas. Ari ni sa usan ako kabukton. Kaya,
Niya Eden, kita ng duang nakapusas. Kung asa ka, tuwasab ko, di ba? Pusas ni sa akong amahan sa una sa barangay Tanod pa sa Tatay Juan. Ang yawi ini, tuwasabay. Puy, iko, Ryan! Sabta ko! Buhi, igo ining pusas! Dadunti ka sa bahay, Eden. Unsa? Salamat. Kay nahimo na kong tao. Lotos. Maayo kay nahimo ka ng tao. Naunsa man kakaganihang adlawan nga ng hagis ka man. Makalagot si Ira May. Unsay put mo ipasam? Akong natimahuan nga may kauban siyang lain. May gikauban siya. Tingali og iya lang gisod sa laang ang maong tao. Aron karong kapii. O sunod kapii. May kanon ka mo lutos. Masuko ka ako ug mao pa kanay tumong sa imong boyset nga anak. Si Ryan! Si Ryan ang iyang gikauban! Ang atong kaaway! Husto na sa imong kasuko. Mas maayo ang kibuhat sa imong igsuon lutos. May katawa ka lang, mamiis ka? Wa ka ba makaagpas kung nganong may katawa ko? Nganong nalipay ko sa gibuhat sa imong igsuon nga si Prinsesa Ira May? Nahisabtan mo na ba ako, Lutos? Ryan, uy, iko ining pusas kasi pusas ko na itong duha. Ayaw kong dada sa imong Pinoy-anan. Nagkasabot na tang duha, dili ba? Kinalang mo kuyog ka kanako. Aron dili ka mamaligro. Tumani lang ko sa akong gusto. Eden, ayaw pagunong sa paglakaw. Miwang ang iro. Di pati kong nagsingapot na si Lotus. Kinahanglan magkalingkawas ko ni Ryan. Padayon ta sa itong paglakaw, Eden. Tuol na ko sa naimutangan ni Ira May. Mamatay ka, Ryan. Sige, Ira May. Paduol ni Ryan. Ayaw lang pagsud sa iyang panimay aron dili ka mamatay. Ang gika na suong sa iro. Ada arasam ko. Eden, kinahanglan. Oh. Si Eden. Nawa. Naputol ang pusas. Eden! Eden, hain ka! Eden, ayaw pagpalawan ka na ako! Pagitaon ko si Eden. Nganong mibiya ka niya? Dili ko gustong mamatay si Ryan. Okay ra ko kung imo kong sagpaon sa magkadagan. Apanong kang si Ryan ang imong hilabtan. Kaaway ta siya. O gusto ni Mami Iska na mahanaw siya sa atong daan. Tala, adtuon ta si Ryan, Ira May. Dili ko. Tana! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.